Tulo na lang kaadlaw sa dili pa ang coronation night sa gikahinaman nga Pasigarbo sa Sugbo Festival Queen 2022. Nagpabunggahay ang 40 ka mga kandidata sa Pasigarbo sa Sugbo Festival Queen atol sa gipahigayon nga photoshoot o pre-judging sa pagpili sa Best in Festival Costume kagahapon. Excited na ang mga kandidata sa pag-showcase sa ilang gipasigarbo nga festival costumes nga pang world-class Gyud. Sama na lang sa costume ni Thelma Suzanne Dayaw, Sikoy Festival Queen sa lungsod sa San Fernando, kayang iyang costume designer mauusab ang designer sa duha ka Cebuana beauty queens nga ni-represent sa nasod sa duha ka dagko nga beauty pageant sa kalibutan, ang Miss Universe ug Miss World. Well, I feel very honored, and I think that there's a big shoes to fill in because very beautiful queens and successful queens have worn creations by Axel Quest. Sa iyang bahin, ang veterana sa beauty pageant nga si Chella Grace Falconer, Festival Queen sa panagtagbo sa Dakbayan sa Mandaue, ni apil sa Miss Universe Philippines 2021 ug siya nagkanayon nga lahi ra gyud daw ang experience sa pagsalmot sa susama ni ini nga contest. I actually had training with hand movements, and I trained with our group dance, and it's such a thing because you have to memorize a lot. You have to put your best foot forward. Kahinumduman nga duha ka tuig nga nahunong ang maong kalihukan tungod sa pandemya ug ang ikauwahi nga Pasigarbo nahitabo ni adtong tuig 2019 diin na koronahan ang Festival Queen sa Dakbayan sa Karkar nga si Marla Alforque. Ang pangutana, makuha pa ba gihapon karon ang corona sa Dakbayan sa Karkar? The pressure is there, but I always keep a healthy and positive mindset. I don't think of it as a competition, but I think of it as a halad, an offering dance to our venerable Theophil Kamumot and to our patron saint, Saint Catherine de Alexandria. Tungod kay duhaman ka tuig nga wala nakapakita sa ilang pagka-creative, busa karong tuiga, daghang mga designers ang nagpabunggahay ug mugna sa festival costumes. Sama na lang sa Dagitab Festival sa Naga City, ang newest attraction sa maong Dakbayan, maoy disenyo sa iyang costume. Ang Panumod Festival sa lungsod sa Barili, gipakita ni ini ang numero 1 panginabuhian sa Mantalungon Livestock Market diin makapalit ka og buhi nga mga hayupan. Samtang gipalibutan sa lamian nga Rosquelios ang festival costume ni Katari Semblante gikan sa lungsod sa Liloan. Ang Sarok Festival Queen nga si Denise Gabriel Capuyan kay gikarga niya ang balay lungsod sa Konsolasyon nga 50 kilos daw ang gibug-aton ni ini. Actually, this is really heavy, not gonna lie, but I have all the strength in me because I'm doing this not just for myself, but as well as for my municipality, Consolacion. Samtang lahi ra gyud si Angela Isabel Faro, ang Festival Queen sa lungsod sa Pinamungahan, kay gawas nga gidala niya ang kabaw, may dance pa sampul pa. My dance is kind of fast. Ambak siya. Like that. Inyo pagyud maila-ila ang 40 ka kandidata sa Pasigarbo Festival Queen 2022 atol sa press presentation nga himuon inig Miyerkules Agosto 24 ug atangi usab ang coronation night ug grand showdown ni ini sa Biyernes Agosto 26 didto sa Cebu Sports Complex. John Granada, balita sa Sugbo.